Ano siya? Inana sa porma. Oh. Ganito, ingon na niyang porma. Oh. Magkuha ka og isa pero kinahanglan inigihap na ko ana kanina palitan isa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Pito ra gyapon siya. Pito ang pana. Magkuha ka og isa. Unsa Oh, man? unlimited. Unsa Magkuha man? lang kag isa, oh, isa. Isa ka bug sa dumoy. Bisig asa diya, basta kay inigihap na ko pito-pito ra gyapon siya. Inana sa porma. Oh. Sura udah niyo. Sige. Oh, Wala isa lang magkuha Isa lang kag kamo? isa. Oh, magkuha kag isa. Dire Tapos kita. oh, bisig asa diya, basta isa lang kamo kay mo kuhaon. Sura udah niyo. Oh. Sige. Oh, ipa daw, pila na. Di kuhaon na nimo. Ay na nag-appeal niya. Pao Ay, na. oh, kuhaon na. Oh, ipa daw ba, napito man na gyapon. Paway. Man. Oh, sige balik. Sura udah niyo. Sige. Kabalo na ko. Isa ni ko na. Oh. Oh, tapos ipa Why daw. man na siya? Ha? Why man na? Oh, ipa daw. Kung napito ba na siya sakto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, abigas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bala na ko no? Oh.